DXDC Radyoman Report. Excited na ang Blinks kung fans sa South Korean girl group nga Blackpink human may pagulaog anunsyo ang Max streaming platform nga usa sila Liza Manuban sa mga bida sa season 3 sa HBO movie series nga The White Lotus uban sila Scott Glenn and Julian Kostov. Usa kini ka comedy drama diin ang istorya mahitungod sa mga religious and political movement nga makita sa mga karakter sa fictional nga White Lotus resort chain nga naapektuhan sa nagkadaiyang psychological dysfunction sa mga personalidad. Kini mao ang unang higayon nga musabak sa acting ang K-pop star nga si Lisa tungod na ila ang Blackpink sa kantahan ug sayawan, syempre kauban nga mao si Jisoo, Rosé ug Jennie. Kahinumduman nga gi-release ang season 1 sa maong series ni atong July 11, 2021, samtang sugdan ang production kon paghimo sa season 3 karong Pebrero 2024 sa Koh Samui, Phuket ug Bangkok, Thailand. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman, Juna, Sumbito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.